everyone! Ako na si Jordan Prado. Malipayon kayo ko na nagatanaw jud mo sa akong mga video pod o sa mga first time dira salamat kayo na nagalantaw gyud mo sa pag-preach o sa pagmensahe may tungod sa Word of God. O karon, type lang mo gi-amen dira unang-una sa mga tao na nagatuog yod na the Word of God is one of our needs sa atong kinabuhi kanunay. So salamat kayo sa Ginoo sa higayon. So karon mag-share ta Word of God diri sa Psalms chapter 90 verse 12. Ingon dira, ipaunawan niyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang upang matuto kaming mamuhay na may karunungan. Praise God o mag-ampo ta sa buhay nga Dios for this word. Praise God. Lord God, sa imong kaayo kami nagapasalamat kanunay. Salamat Lord sa mensahe nimong ihatag kanamo nining adlaw ug salamat Lord sa imong pagabuhaton na kami makakaton Ginoo. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan kini nga mensahe gayud Lord nagatuo mi na ikaw gayud Lord magapamuhat ug ikaw gayud magahatag kanamo ug kaalam ug kahibalo. Salamat Lord sa imong pagtudlo kanamo nining pulunga. Ikaw magapamuhat dalaygon ka sa imong pangalan Ginoong Hesus. Amen ug amen. So, pasensya kayo medyo banha diri kay duol-duol medyo mga silingan diri, duol pud mi sa karsada. Ug napoy yung electric fan banha pod no. So, karon excited kay ko na maga-share sa inyo Word of God, not only na kamulay makabalo no ug makakat-on ini apil pug ko. So tanan ta. So pagatunan nato karon ang mahitungod sa adlaw sa atong kamatayon. So kani jud na pagtulunan na natong pagatunan karon. Naot na andam ta no kay tinud lang daghan kay mga tawo karon na medyo alanganin sila maminaw ni kay di sila gusto na mga kaminaw dungog og about sa word sa kamatayon. Pero kini nga word I hope na maka-encourage ni sa ato tungod kay gusto sa Ginoo sa tuwa na makamatnon ta na ang atong kinabuhi diri sa kalibutan mubo rang gyud. For example, makadungog tag sama niini. Ang imong kinabuhi diri sa kalibutan usa na lang ka semana. For example, nga ato madungog nato no na ang atong kinabuhi sa kalibutan nahibili na lang isa ka semana. Usa kay buhaton nato. Siguro atong buhaton mangayog pasaylo sa ubang tao. Siguro gyud ko sa akong mahimo. Bisag wala kay sala mangay kag pasaylo. Pasaylo agad ko, ma, I love you. Mga ikagpasaylo sa ila ma, katong wala na ako nahimo no, katong isugo ko nimo. Pasaylo agad ko ato ma, na wala ko natuman sa imong mga friends na nakabuhat ko og mga sala. Di mo ba silang gidaot, di mo ba silang gisultihan og dili maayo, mga ikagpasaylo. Siguro mundang na pud ka sa ambisyon, siguro hilig ka og sigarilyo, inom, og disco, babae, mo panglalaki. Drugs, uban pa, siguro mundang ka na yung bisyo. Or siguro, dalo ka ng tao, dili ka kabalo manghatag. Siguro magsugod na adto ka dito sa gawas, manghatag ka sa mga tao ng mga kabos, mga makilimos, manghatag na kag kwarta, manghatag ka og mga sinina. Siguro ikaw na dili ka hilig og magsimba na ka. Gusto na kang simba taga-adlaw na hapit na pumatay sa kasimana na lang giingon sa Ginoo sa kuha simba na ko pirmi. Siguro mao na yung mga buhaton nato. Dako kay porsyento na kita ng mga tao pag makabalot ta siguro na mao na natong katapusan buhat gyud tama katong wala nato na buhat dati ato nang lubos-luboson buhaton na nato enjoy na tao magbuhat gyud tama. Tudluan ta sa pulong sa Ginoo gingon pa diri sa Psalms 90 verse 12 gingon pa diri ipaunawan niyo sa amin na ang buhay namin ay maiksi lang upang matuto kaming mamuhay ng may karunungan. So sa diha day na masabta nato no na ang atong kinabuhi sa kalibutan mubo lang dili na ka magsayang-sayang panahon dili na ka magpatulog papirmi dili na ka ingon na sigira kag dula kanang walay mga pulos na mga buhat ba. Dili na ka magsayang-sayang. Ay, dili lang ko sa bangko, maglingkod-lingkod. Dili lang ko, magsige na lang ko scroll down ng mga sa Facebook. Sige na lang ko tanaw mga dula, mga magdula lang ko pirmi. Amo na yung gusto. Kana mga butanga, dili na nato na mabuhat tungod kay gusto nato i-focus sa atong sarili na mahimong tarong. Diba? Samot na kita gyud na matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo. Kung masabta nato na naghan patag kakulangon, mas damo pa jud mo dot sa Ginoo. Sa Biblia po nahitabo po na sa panahon ni Queen Esther na ang mga tao sa Israel ingon jud na naa na jud panahon na patyo na sila
So sa diha na giingnan sila na gamay na lang ilang panahon, okay, naalagi nag-init sila na laing kaliwat. So sa diyang nahibaw-an ni Queen Esther na yung ana day, iyang mga kaliwat, apil po siya, napat yun. Unsay nahitabo, ang mga tao nagpasting. Nagbukas sa gyud sila. So grabe yun, no? Kiniding tao na mahibaw-an yung mga hapit na mamatay, grabe yun eh. Mga yun yun nagkapasayloan sa Ginoo.